Usa ka malipayong adlaw kaninyong mga higala. Mga istorya sa paglambo bit-bit na pod namo karon. Ug kini mahitungod sa inyong barangay, mga istoryang puno og maayong balita ug kahalipay. Sulod sa usa ka oras ihatod namo ang mga pagsaysay sa pagbago, mga butang nga angay ninyong masayran. Magkuyog kita sa pagsaksi sa pagpuswag sa inyong komunidad, kini si Ching Amor. Ug kini ang inyong higala, Attorney Carlo Nograles, nagatuo nga walay pili ang programang puno ug tatak sa kalambuan. Busa tan-awa ang mga butang nga nagpalambo sa atong mga higala dinhi lang sa Kongreso sa Barangay. Pamilyar ka natong mga motorista ug lumalabay ang atong ila-ilahon karon. Ug matod pa, maora kini ang barangay nga adunay duha ka malls nga iyang gingsakpan. Asa kini? Aniya na. Kung ikaw nagapuyo sa norteng bahay ning Dakbayan, kining lugar nga atong bisitahon imo gayud kanunay nga malabyan. Ang dapit kung diin mag-abot ang mga jeep, pakanaog gikan Buhangin, Lanang ug Kabagyo, maong utlanan sa Barangay 20B o mas giila nga Bahada. Ang maong barangay ang boundary sa unang distrito ug ikaduhang distrito ning Dakbayan. Kining dapita mas ilado sa mga karaan nga Bahada. Ngalan o pulo nga nagpasabot ubos. Tungod kining Barangay 20B, nahimutang sa panaugon nga bahin nga yuta. Tuig 1988 nang nahimo kini nga barangay. Orihinal nga sakop ang barangay nani sa Agdaw proper. Ug sa dihang gito nga ang Agdaw sa pito ka bahin, nahimugso ang maong barangay. Sakop sa Barangay 20B ang walang bahin sa Bahada kung magikan ka sa Buhangin Overpass. Naguna ang Gagmayng Inn, sama sa Villa Margarita ug Roadway Inn. Naglinya usab ang mga automotive shops, hangtod moabot sa ginasugdan pa nga establishmento ang Ayala Center. Taas ang JP Laurel Avenue o Bahada, apan ang utlanan sa Barangay 20, dinhi kutob sa Dalang Lacson, pasulod sa Barrio Obrero. Dili kaayo dako ang populasyon sa Barangay 20 tungod mukabat lamang kini sa kapin 5,000 nga sagad mga Kristiyano. Gitunga sa unong kapurok ang 40 ektaryang luna sa maong barangay. Sa komersyo, sagol residential o commercial ang establishmento nga ni adinhi. Tungod kay ang ubang mga tag-iya nagaparenta sa ilang mga real estate. Gawas sa mga iladong kan-anan nga anaa sa sulod sa mall sa may Bahada Lacson Street, ilado usab ang Lacson Street sa Papa Ching's Restaurant o sa usa ka fitness gym. Pag-abot sa panggamhanang pasilidad, gawas sa Barangay Hall o Health Center, ang maong barangay adunay duha ka pampublikong tulunghaan sa elementarya. Ang usa, ilado sukad pa kaniadto isip usa sa maayo nga eskwelahan sa Dakbayan, ang San Roque Elementary School nga kasigbit niini ang El Pidio Quirino Elementary School. Gamay lamang ang maong barangay, apan mao lamang kini ang barangay nga adunay sakop nga duha ka malls, ang Victoria Plaza Mall ug ang moabutay nga Ayala Center. So nakatutol na ba mo kung asa ang Barangay 20B? Sa atong pagbalik ato pang maila-ila, unsa pa ang naa sa gamay apan progresibo nga barangay nani. Dinhi lang sa Kongreso sa Barangay. Welcome to your house. Welcome to the house of the people. Dito ho namin ginagawa ang lahat ng mga batas na tumutulong sa inyong lahat para makatayo ng isang matatag na bahay. Matatag na hanap buhay at matatag na kinabukasan. Bahay ng Pilipino, buhay ng Pilipino. Maayong adlaw, ug welcome sa na podcast episode sa atong programang Tatak K. Karong adlaw atong i-feature ang switch-on ceremony sa Oplan Kahig Project ni Speaker Boy Nograles dinhi sa Purok 1, Barangay Balyok. Ang suga ug ang kuryente na pinaagi sa maong programa, formal na kabitan og kuryente ang mga lumulupyo dinhi tungod sa pakigsangga sa Team Nograles sa Davao Light and Power Company. Sa dugay ng pag-antos sa mga lumulupyo dinhi, karon nahayagan na ang ilang mga panimalay. Sa tulong ni Attorney Carlo Nograles at ni Speaker Boy Nograles, nagpapasalamat kami lahat ng nakatira dito sa Purok 1, Barangay Balyok. Salamat sa migdako sa iyaha, kay kung di tungod sa iyaha, di dyan yung makalpot na yung mga pangandoy nga makasuga dyan mi dire. Ug magkadto naglagkot sa atong programa, kini si Carlo Nograles. Nagkita-kita na podcast sunod semana dinhi lang sa Tatak K, Tatak Nograles.
Tig hapsay sa dalan alang sa kaugmaon. Tig patukod alang sa padayon nga pagtuon. Tig panday sa ato sa atong pagtigom-tigom. Sa serbisyo publikong gidalit ni Speaker Nograles alang sa una, ingon man sa ikadua o ikatulong distrito, kita usa ka tig patuman sa proyektong infrastruktura. Kini si Grego Pantig, ang inyong tig. Ay sa akong mga barkada nga nagtrabaho din sa Victoria, sa akong mga friends sa Lupon, sa Mati o sa si Gaboy, si Joanne, si Leah J, Grace, sa mga kasin na ako. Wala mo lahi sa mga benepisyo sa Oplan Kaalam program sa atong opisina ang Barangay 20-B. Gani, ang duha ni ini katulunghaan sama sa kadaghanan nahatagan sa ilang mga panginahanlan. Ang nagkalahi lang kay bugtong kanila ra gi-implement ang usa ka pinasahi nga programa, mao'y hinungdan nga mitaas ang kalidad sa ilang mga magtutungha. Ug kini approve kanila. Matud pa, okay ka. Usa sa labing importanteng programa nga ginaduso sa opisina ni Boy Nograles mao ang edukasyon. Tungod sa mga hangyo nga matabangan ang dakong populasyon sa unang distrito nga makabaton og edukasyon, giablihan ni Boy Nograles ang purtahan aron libre nga makaeskwela ang mga kabatan-unan. Ang dakong parte sa ginatawag niya nga Congressional Fund gigahin sa scholarship program alang sa mga kabatan-unan. Tumong sa programa, mao ang pagtabang nga maangat ang kalidad sa mga pasilidad sa tulunghaan. Apan, asa man angay manukad ang edukasyon sa usa ka magtutungha. Kini dili ba angay ra nga magsugod samtang bata pa? Ug dili limod sa kamatuoran nga halos tanang eskwelahan naglisod sab mahikutar ang panginahanlan sa estudyante lakip na sa elementarya. Maunang tanang panginahanlan sa mga eskwelahan sa elementarya ginahatag sa opisina ni Boy Nograles. Sama na lamang sa panginahanlan sa San Roque Elementary School, usa sa mga elementary schools sa Barangay 20-B. Mikabat na sa usa ka milyon ang nagasto sa ulahing pagpalambo sa maong tunghaan. Apan, adunay mga problema lang gihapon nga nanginihanlan ug pagtagad. Pipila lang niini mao ang kakulangon sa mga tama ug luwas nga electrical wiring, ang kawad-on ug sandayong sa pipila ka mga school buildings, ug lakip na ang paglubad sa mga pintura niini. Ang mga magtutungha nanginahanlan usab og dugang na mga libro ug uban pang pangalima sa ilang pagtuon sama sa mga vitamins. There are many problems. May mga problema kami doon, especially sa mga facilities. Kasi yung room namin, dilapidated na. Tapos, mainit at saka madilim kasi nasa likuran na kami ng school. Sa ilang mga problema, walay laing midungog kanila kundili ang programa nga Oplan Kaalam ni Speaker Boy Nograles. Human mi pagawas og igong budget na patukuran og tulo ka dugang nga mga classroom ang eskwelahan. Nakabitan na usab og luwas nga electrical wirings ang mga classroom. Giapil na usab ang repainting sa mga school buildings. Ug dili lang kana, unom ka computer sets, usa ka laptop ug usa ka LCD projector ang gitunol ngadto sa mga tulungaan aron mapausbaw pa ang kaalam sa mga mangtutungha sa San Roque Elementary School. Maunang sa Oplan Kaalam, mas naganado pa ang mga estudyante nga mutungha tungod sa kabag-uhan bit-bit sa mga Nograles. I-compare sa dating room, napakaganda. And then, medyo wala na init, mahangin, conducive to learning ang mga bata. Palagi nang pumapasok, makinig na, very active sa klase. Cooperative sila.
Ang mga bag-ong gitukod nga classroom nga tingali ang pinadako nga regalo sa mga magtutungha ug administrasyon sa San Roque Elementary School. Kay tungod una ang ilang kantin nahimutang sulod mismo sa usa ka classroom ug ang kasaba sa mga mamalitay dako nga perwisyo para sa mga estudyante nga nagatuon. Sa mga bag-ong classroom nakita nila nga mikunhod ang kaniadto taas nga pag-absent sa mga magtutungha. So na-realize gini siya nahatag ni last December, mag 1 year na karon. So ang teachers nga nagstay diri very much happy kay ang ilang room nga gigikanan labihan jud ka init kung mura kang masuprokit sa kainit dito. Kulang pa ang 5 ka electric fan. So pag transfer nila diri, ang mga bata happy kay new environment, you set up. Then ang teachers pod as well is very much happy. Wala malayo ang kahimtang sa kasigbit nga Elpidio Quirino Elementary School. Dinhilang gihapon na himutang sa Barangay 20-B. Sa taas nga numero sa ilang mga estudyante, dako ang ilang panginahanlan sa dugang nga mga classroom. Kini nga mga problema wala gilabyan sa mga Nograles. Ubos lang gihapon sa Oplan Kaalam program nahatagan og hinanaling solusyon ang kahimtang sa maong tulunghaan. Napapinturahan ang mga karaang classroom ug napatukuran pa sila og bag-o nga mga school building. Ug kadaghanan sa ilang mga magtutungha ang nagasinati og kapait sa kinabuhi nga maski pang merienda dili nila kaya nga paliton. Nagmalampuson ang feeding program pinaagi sa Oplan Kalusugan ni Boy Nograles. Diin, 4 ka bulan gihatagan og libreng pang-recess ang mga estudyante dili lamang sa 1,200 nga grade school students sa Elpidio Quirino, apan apil na ang taga San Roque Elementary School. Sa pakig-alayon sa Coca-Cola Bottlers Philippines, mutuo mo og sa dili, dako ang kabag-uhan sa timbang sa mga magtutungha mahuman ang 120 ka adlaw. Tungod niini, mas misamot ang ilang gana mosulod sa eskwela ug nitaas ang ilang grado. Naka-turnover usab kita og mga medisina para sa ilang school clinic. Nakaapod-apod kita og mga libro ug bags para sa mga estudyante sa grades 1 ug 2. Para kay Attorney Nograles o Speaker Nograles, in behalf sa mga parents, mga teachers, mga bata diri sa Elpidio Quirino, dakong pagpasalamat sa inyo kay tungod sa inyong natabang. Ang mga programa sa Nograles nagpakita lang sa among kinasing-kasing nga panerbisyo publiko. Ang among mga lihok ug konkreto nga pagpadayag ug tubag sa mga nakalilaing problema sa dakbayan mao ang sukli sa inyong pagsalig kanamo. Ug uban sa mga mangtutungha ug mga maestra sa San Roque ug Elpidio Quirino Elementary School, dako ang among pangandoy nga matugangan pa kini nga mga proyekto sa umaabot na panahon. Ug tungod happy na sila, okay ka. Sa mosunod nga storya, may kalambigitan sa dalan ngadto sa Kabag-uhan. Nagikan sa lisod nga kasinatian sa lupokon nga agianan ngadto sa hapsay nga panginabuhian. Maunang okay gid sila sa okay ka. Dungan sa pagsulod sa paglambo sa dakbayan, bitbit ni ini ang dakong hagit nga matubag ang mga nagkalain-laing panginahanglan sa mga lumulupyo. Pananglitan, ang pagdaghan sa mga tao nga mipili mo puyo sa Davao, nagpasabot lang nga dugang nga mga luna ang gikinahanglan. Og dili lang luna, kay apil ni ini ang tarong nga dalan ug maayo nga patubig ug canal system. Kini ang mga hagit sa daghang mga lumulupyo dinhi sa Davao City. Lapok yun, paglisod yun mig agi, kay gawas nga lapok na yung mga tubig-tubig. Yang among style sa una ka nang among baluton o silupin ang among piil. Yang among hugas na may dito na may magsuot og sapatos. Tuig 1991 pa nagsugod sa pag-antos si Ate Belen sa ilang lapukon nga kalsada tungod sa ilang panimalay ug apil na ang uban pang mga dalan dinhi sa Doña Milagros. Kung sila mulakaw, makalangay ang pagputos og cellophane sa ilang mga tiil aron makalikay lang nga mahugaw sa lapok sa dalan. Ug dili na pod maihap ang mga sapatos niya nga nagaguba tungod sa kaway-ayo sa ilang mga dalan. Pagpuyo na ko diri sa una, nagtulay-tulay pa mi diri. Nag-alay mi kanang kahoy lang gani gipanday nya. Naugnaay makadalag tabla nga medyo ligon-ligon amo nang imo ang tulay kay luod man kaayo gud kay naay manglutaw dili maayo ba.
Nagbagulbol usab si Ate Elisa sa kahimtang sa ilang mga dalan. Sama ni Ate Belen, si Ate Elisa daghan usab og dili maayong kasinatian sa ilang mga dalan. Matud niya, dili niya kabubuton ang pagpuyo ni ining lugara, apan tungod duol kini sa tunghaan sa iyang mga anak, dinhi nila napili nga mopuyo. Lapok na ang dalan, ang tugkaran pagayod ni Ate Elisa, dili mahubasan og tubig, kay tungod muabot ang panahon sa ting-ulan, nagapondo lang ang tubig dinhi. Napugos na lang sila nga buhatan og gagmay nga solusyon ng ilang problema sama sa pagbutang og tulay-tulay nga gama sa kahoy sa ilang tugkaran paingon sa ilang panimalay. Kada ulan, kami ang luoy kay last man me, kung 1 week mag-ulan, 1 week sad mi galunop. Nya dili bitaw ko ganahan na okay pating basaa. Nya naman mi tulay, manaog lang ko kanang maglaba mi, manghalay, perting bahaa. Mauusab ang asinati ni Ate Esther dinhi sa ilang lugar, kay medyo basa ang ilang mga yuta, dili mapugngan nga mukatay ang mga sagbot sa ilang lugar. Ug tungod niini, dako kini nga perwisyo sa iya ug sa iyang pamilya. Pagbalhin na ako dire, dako ang among problema, kay una-una, labi na ang panahon nga ting-ulan, kay kining among kalsada kanadto di gyud makaagi ang mga tao maglisod. Kani adto ang taxi dili mo sulod dire kay mahadlok malubong isa ka nagkadlokan. So nga among problema kanadto, doon na may palit og taxi sa akong bugas ubang pa nga bukat nga dala. Dili makalawas ang taxi dire. So ang ginabuhat namo kanadto, mangitamig ka ng murag silbi mo libor, ano lang makaabot sa matag balay. Sa pipila usab ka tuig nga pagpuyo ni Kagawad Antonio dinhi sa ilang lugar, dili na maihap ang baha nga iyang naagian ug kadaghanan ni ini mosulod sa ilang panimalay. Kining napita diri kakahuyan, kalapukan. Kakahuyan, kalapukan ug mag-ulan pag yun, daom kay tubig gumikan kay way kanal. Ug tungod gagmay usab ang dalan dinhi sa ilang dapit, dili makaya nga isulod ang ilang mga sakyanan. Usa ni ini ang taxi ni Kuya Rodolfo. Permi siya mabalaka sa kahimtang sa iyang taxi tungod kinabiling niya kini layo sa ilang panimalay. Pero karon, human mahatagan og pagtagad sa mga Nograles ang ilang kahimtang, migahindayon og pondo ang mga Nograles para kini maaksyonan. Sa pipila lang kabulan na pasemento na ang ilang mga dalan ug ang ilang tagsa-tagsang suliran, hinay-hinay na nga nawagtang. Karon, libre na sila nga maglakaw-lakaw sa ilang mga dalan nga walay kahadlok nga mahugaw. Mikunhod na pod ang mga lugar nga dati bahaunon o ginapunduhan og tubig. Ang mga sakyanan sama sa taxi luas na nga makasulod sa sulod sa ilang komunidad. Ug dili na sila kinahanglan nga mobaktas pa, bit-bit ang ilang mga pamaliton gikan sa kanto kay tungod wala nay driver nga mobalibad sa ila. Ug dili kay bag-o nga kalsada ang maong gihatag kanila. Gidunol pod usab namo ang usa ka multipurpose cab para mabantayan ang kalinaw dinhi sa ilang lugar. Ug sa among pagpaminaw sa ilang mga istorya, kami nalipay sa mga pasalamat nga among nadawat. Dako kay mig pasalamat sa ilang tabang nga gipaabot sa amoa. Kay wala mi magdahom nga sa among problema nga dako nga naabag gyud ay makatubag sa amo ang mga panginahanglanon. Nagpasalamat ko kayo sa labi na gyud kang Carlo kay na-meet gyud ako sa personal kanang burag hulog ng langit. Sa totoo lang, nahulog siya ng langit. Ako kong pagpasalamat ng attorney Carlo Nograles gumikan sa iyang ipangatag nga uplan kalsada. Labi na kang sa iyang papa. Pasalamat sa ilaha, sa ilang tabang sa mua. Dili lang sa among kalsada. Samo dire nga lumulupyo nga kung sa among mga kinahanglanon nga dali sila maduulan. Magpasalamat ang dako ng ana ang iyang nahimo nga mismo sila mismo ang moadto sa matag barangay. Dili nato kalimtan ang atong congressman Boy Nograles nga siya'y Speaker of the House Bagaron ug katong iyang anak nga si Atty. Carlo Nograles. Dili man nato dali-dali nga mahatagan og pagtubag ang tanang mga problema sa dakbayan, apan ang pagpaningkamot nga hinay-hinay kini nga masolusyonan, mao kini ang dako namo nga kalipay. Kay kami nagatuo nga ang tanang proyekto nga among nahatod ngadto sa dakbayan, dako nga tabang ang nahatag sa katawhan. Okay ka. Okay ka. Okay ka. Dugang pang maayong balita ang ihatod namo sa inyo. Ayog buhi, mubalik ang Kongreso sa Barangay.
Maayong adlaw. Welcome sa sanapod ka episode sa atong programang Tatak Kay. Karong adlaw atong i-feature ang graduation sa Ornamental Arc Welding Community-Based Training dinhi sa Barangay Talongo. Kini maong proyekto sakop lang gihapon sa Oplan Kabuhayan Program ni Boy Nograles ug sa Team Nograles kundiin nakapag-graduate kita og 119 ka trainees dinhi sa maong nga barangay. Ug kini nga mga graduates automatic na mag-qualify na makakuha og scholarship sa Shielded Metal Arc Welding pinaagi sa Team Nograles. Salamat ko kang Atty. Carlo Nograles kay isa ko sa natabangan sa iya mga programa. Natagan kong certificate sa arc welding. Nako yung plan po nga mo abroad, so usa ko sana sa akong tumbong nga nag-participate ko aning programa ni Sir Carlo. Ug magkadto naglangkob sa atong programa kini si Carlo Nograles. Magkita-kita na punta sunod semana dinhi lang sa Tatak Kay. Tig hapsay sa dalan alang sa kaugmaon. Tig patukod alang sa padayon nga pagtuon. Tig panday sa ato sa atong pagtigom-tigom. Sa serbisyo publikong gidalit ni Speaker Nograles alang sa una, ingon man sa ikaduwa, ikatulong distrito, kita usa ka tig patuman sa proyektong infrastruktura. Kini si Grego Pantig, ang inyong tig. Welcome to your house. Welcome to the house of the people. Dito ho namin ginagawa ang lahat ng mga batas na tumutulong sa inyong lahat para makatayo ng isang matatag na bahay. Matatag na hanap buhay at matatag na kinabukasan. Bahay ng Pilipino, buhay ng Pilipino. Hi sa ko ang mama diya sa Kabantian, sa mga ka-berks na ko na sa Kabantian. Hello! Doon ako sa TV, exposed ka bayot, no? Hi po sa akong igsoon, sa akong kuya, and then sa akong lola. Ang labing importanteng edipisyo, madako ug gamay man sa usa ka barangay, mao ang iyang barangay hall. Tungod dinhi maumol ang programa ngadto sa katawhan, gitagaan natong pagtagad ang mapadayon nga tunhay ang mga transaksyon ug panagtigom sa Barangay 20-B. Ang tabang nga way puas ngadto sa Barangay 20 ipakita sa Men at Work. Abdik sa mga kalihukan ang sakop sa Barangay 20-B. Ubay-ubay ang mga proyekto alang sa mga lumulupyo dinhi sa ilang barangay. Kini nga mga proyekto nang inahanlan og taas-taas nga preparasyon ug sila nagapahigayon sa ilang mga pagplano dinhi sulod sa ilang barangay hall. Kung imong tan-awon, abilimo hayahay ra ang mga nagaopisina dinhi sa ilang barangay hall kay tungod sementado ug nindot na kini tan-awon. Apan kaniadto nga wala pamigahin ang opisina ni Speaker Nograles ug budget para kini mapalambot. Ang maong barangay hall usara ka andana ug walay tarong nga bungbong nga mupika sa mga nagalilaing opisina. Dako na gayud ang kalahian sa barangay hall kaniadto ug sa kahimtang ni ani karon. Napatukura na sila og 2 andanas nga barangay hall. Duna pagyud gidungag nga covered court sa duol. Karon, pansin nga mas mihapsay ang mga transaksyon sa sulod sa barangay hall ug naanay sakto nga lugar para maigo ang tanang mutambong sa mga umaabot nga panagtigom. Ang covered court sa duol misilbi na usab nga parking lot ug kung taas ang linya sa mga may tuyo sa barangay